Maayong buntag ug malipayong Sabado. Let us leave our worries to God and celebrate His goodness diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning. Yes, Nice kayong morning nato karon. Thank you kayo sa atong mga viewers nga nagpadayon og tanaw. Yes. Gasi kayo, And of grabe. course, no, karon nga panahon ato ang i-greet ang atong mga viewers Okay, all let's over start at the Mindanao, beginning. all over the Philippines, all over the world. I want to greet first the second largest island of the Philippines, the Mindanao. Ang atong mga viewers no diri sa akong sugdan sa Davao City, Zamboanga City, diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City of course, General Santos City, Iligan City, and of course mga isla diri sa Mindanao, diri sa Dinagat, Hulo, Tawi-Tawi, Basilan, Siargao, Camiguin, o ubang dapit sa Mindanao nga maabot niya mong Sibia. Good morning o hinaot matagaan o maayong buntag ang inyong kabuntagon, mabugno nga kabuntagon karon. Ayan, at syempre hindi po namin malilimutan sa pagbati ang lahat ng mga viewers natin sa Luzon, sa Metro Manila, sa Quezon City, sa Taguig, sa Isabela, sa Cavite, sa Pangasinan, sa Pampanga, sa Baguio, at sa lahat po ng mga lugar sa Luzon na maabot ang aming programa. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Okay, pagpanimbaya po no diya sa mga gwapo nga lugar sa Samar, Leyte, Cebu City, Ormoc, Dumaguete, Siquijor, Bacolod, og sa tibuok, Visayas. Bango na mga kapaglaong og mamainit na ta. Yes, o before na mo adto sa gawa sa nasod, ako pasalamatan to mga viewers sa Ranas Kabuntagon nga nagpadayon gid mo tanaw karon. O kumusta man pud mo karon? Murag okay kay ta nindot. Ulan-ulan unya ang atong panahon no. Yes. Di maayo ang panahon, usahay maayo. So kita always maayo ang panahon. Yes, and dasi So guys, sunod si kaya we Mana, get puli-puli na ta sa motivated Ranas kahit sa Kabuntagon. Yes. O padayon ta mga kapaglama, ako'y panimbaya diha ang atong mga viewers abroad o ato ang mga partners, si Charm, si Andro, si Daryl, si Lovely o si Christian, si Uncle. Thank you kayo sa inyong pagtanaw. Sa atong mga viewers diha sa Thailand, sa Malaysia, sa Indonesia, sa USA, sa Canada, sa Qatar, Kuwait, Saudi, o sa uban nga mga nasod na sa Australia, nagtanaw po sila sa Switzerland, sa Norway, sa Finland, sa UK, o sa tanan nato nga maabot diha nga mga viewers nato abroad. Thank you kayo sa inyong pagpadayon sa pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon, no? O amo ka nang ikalipay o kami diri madasig mi diri. Matod pa nila nga og pirmihon kunog sayo mahilantan pero wala nang hilanat tamo mga kapaglaw. Ayaw na kay basin niya balikan taon niya. Ingon nga sure ka ha kanang tagabuntag sayo basi sunod adlaw hilanta na ka. So ang akong script writer na. So mga kapaglaom, atong mainiton nga pagpanimbaya sa atong mga kaigsunan nga nagtanaw karon labi na sa telebisyon o sa Facebook live kita sa Tibok Pilipinas, sa atong TV, sa atong GSAT. Malipayon kami nga magpaabot kaninyo sa mga balita, gawas o sulod sa nasod. Yes, here in Hope Channel mga kapaglaom, kami nagalaom nga matagaan o kahumpayan ng inyong mga pagbati karon o pinaagi sa mga words of hope o pinaagi nga ani nga program. Presently makapaglaom no, adunay earthquake na hitabo sa Korea. Ako ning nakita sa internet nga 5.4 ni hitabo. No, medyo kusog-kusog. So mag-aampo ta nga wala kayo major fatalities nga nahitabo no, wala kayo na daghang naapektuhan. And recently po, as in kasunod lang sila, napinahitabo nga earthquake na po, 7.3 magnitude earthquake sa border region sa Iraq ug Iran. And so far, nabot na sa 500 plus ang namatay na, 7,000 plus ang casualties. So we will continue praying na ang katong mga tao nga na-affected ani, so they will receive the, you know, the need or the support that they need. And although bad news na siya, naputay good news sa Philippines, di ba? Recently, November 10 to 14, if I'm not mistaken. Walay So trabaho. we had our Walay trabaho dito sila. Yay kayo. APEC, not APEC, ASEAN Summit. ASEAN. Ano means ASEAN? Association of Southeast Asian Nation. Ang chairman si President Duterte. Oh, and we are diri so glad. nahitabo sa Philippines. Ang dili na ko Kay malimtan Philippines nga ang, ang venue. kaway ni Donald ani sa US nga President si Trump.
Yeah. So, okay kayo. So, mga do dahil, kamay-kamay. di ba? Pinaagi po na siya no nga at least ang mga nations all over Yes. Asia nga mulambo jud kayo natay in a harmonious nga relationship Yes. between sa mga countries nga Country, labi gapalibot na sa sa China. Yes. And para po na sa atong economy, Yes. sa Yes, world no. To peace. the growth of our nation. Amen. Yes. And siguro no, So happy to padayon hear that. tayo greet sa atong mga nag-comment sa ato ang Facebook Live. Yes. No? From Catherine Valger. Sorry kung sa'yo pagkabasa. Good morning sa inyo tanan. Aizel Kahayon Gigante. Happy Sabbath Day mga kaigsunan from Puerto Princesa, Palawan. From Charlene Girigay, Happy Sabbath Day from Valenzuela City. Fame Gomez, hello Alwin galing mo hello Kuya Awing siguro nino galing mo mag-DJ. Thank you. Praise Wow. God, praise God. From Envy Muna-muna na Lloyd to. Itapli, Happy Sabbath from Baguntaas, Bukidnon. Yes, mga kapaglaom, na-mention na to ganina ang mga panghitabo sa ato ang kalibutan. No, actually, dili gyud na to mapugnan ang mga panghitabo, but we can only give hope, no? And Amen. dako na kay na siya nga contribution Yes. nato sa kalibutan. And ato yung timanan mga kapaglaom nga kaning tanan lumalabay lang gyud, no? Kana siya nga thought mo We're na going mo comfort sa ato sa atong matag adlaw nga. At the end, naagid tay paingnan, no? Yes. Nga nindot o kitang tanan magmalipayon, no? Og sa laing bahin mga kapaglaom, mo ato sa lugar nga ganahan daw adtuan ni Sharon. Ito isa sa mga Asa script man writers, ni? no? Yes. Si Sharon mga kapaglaom mo na siya ang amang isa sa mga script writer. Asa ka ni? Fred, kumusta mo diha sa Finland? Finland. I would like to extend our snowy, cold, freezing greetings to our friends watching around the world. Today we are in Mikkeli, Finland, which is 3 hours away from Helsinki, which is the capital. Because we are here attending the youth event, the yearly conference-wide youth event of this country, titled "And Unashamed." I think, yes, Unashamed. And we have a guest speaker from Australia. But we are very humbled to be invited to do the workshops in the morning and one in the evening. So we are here, and it's an amazing town. It's beautiful, and we took a lot of interviews and videos. And in fact, we had some videos of the programs and the singing in Finnish. It is amazing. So thank you very much for watching. I hope that you will enjoy them. Finland is a northern European nation bordering Sweden, Norway, and Russia. Its capital city, Helsinki, occupies a peninsula and surrounding islands in the Baltic Sea. The famous Northern Lights can be seen from the country's Arctic Lapland province, a vast, gorgeous wilderness. It is amazing, and it's only a 2-hour ferry ride from where we live, Estonia. We went there to attend the conference-wide youth congress entitled Unashamed, with Braden Enterman from Australia as their main guest speaker. What made our visit a memorable one is the presence of our Adventist Filipino friends there. Tungkol sa pag-ampo o kauban sa mga Filipino community nga dasig kaayo. Nakabuhat gyapon ta og mayong ministry diri sa Finland. Once in a while, kung naami time, mag-get together mi tapos magplano mi kung asa mi nga mga churches mag-visit. Mag-take part mi sa program nila. We have a prayer meeting in every different churches, not Adventist. Regards sa lang ko diha sa akong pamilya, sa Saladaga family, sa Saladaga sisters, diha sa Iligan
Tibanga Church members, to my dad and mom diha sa South Philippine Union Conference, Marcelino and Elizabeth Lamparero. Lumingaw na kayo ninyo. Si AJ gusto na mo uli ang bisita niyo ha. Okay, thank you. Oh, that's Alex too. Greetings sa akong mga igsuon o ang akong nanay dinha sa Southern Mindanao Mission. Hi na lang sa tanan nga viewers sa top channel sa mong printihan. Hello, Channel Philippines! Mabuhay! Mabuhay, I'm sure you've enjoyed our episode today. So stay tuned for more interesting stories from this part of the world. Mino ni mion Dalfred Onde. Sured Aita. Batamas iya Yerg Miste. Koton Miseni. Ciao. That's the Estonian way of saying my name is Dalfred Onde. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye bye. Ciao. Ciao. Wow! Kung sa ato pa rin, ciao na, ciao, kao na. Ang aso Mabuhay pa rin. sad Love no, it. mabuhay sad ang Finland. Finland is such a wonderful Yes. place. Ma-feel dyan na to alang freezing Ciao, nga ciao. temperature. Ang weather nila, no? Ciao na, Yes. ciao. Salamat kayong brother Delfred Onde. Onde and the rest of the team for that very inspiring videos. This time mga paglamno, atong paminawon ang usa ka harana nga mutabang sa mga gipangpas-an nato nga mga pagbati nga ikadalit sa SPAC singers diri lang sa harana sa Kabuntagon. Grupo sa mga kabatan-unang may madasigong kalag, dasig sa pag-awit, maukinihang Southern Ambassadors sa South Philippines Adventist College. Natukod sa tuig 1995, hangtod karon nagapadayon sa pagpaila sa atong manluluwas, pinaagi sa awit. Mga kapaglaong, makikuyog ka nato karong kabuntagon ug musunod sa atong kadasig sa ilang mga pinasahing na awit. Atong welcome ang Southern Ambassadors diri lang sa harana sa Kabuntagon. King of creation, Lord, you are worthy of all
Wow, nindot kayo ang alawiton sa Harana sa Kabuntagon. Kung gusto pa mo nga makakita na mga kapaglaom, sunod mo sa Harana sa Kabuntagon. Every Yeah, day, unsa na siyang oras? 5:30 to 6:30 AM. Sa kauras. Oh, isang kauras na siya. Sunod mo, ana. Doon na ko yung mga kauban. Sunod si Magna kay mahilantan ta. Sa kauras nga puno sa mga awit. Yes. So, padayon sa greetings na sa... Yes, akong basaon no from Aizel Kahayon Gigante. Happy Sabbath days mga igsoon from Puerto Princesa City. And also we have Charlene Geregay. And also we have from Faime Gomez, nindot kayo ang relihiyon ani. Ma-feel jud nimo ang love pag magwali about God. Thank you so much sa iyong messages. From Alphonse John Bacos, watching from Saskatchewan. Happy Sabbath, everyone. We have also from Ruth Rosales. Greetings, happy Sabbath. Harana sa Kabuntagon team, watching from Hawaii. Also from Daghani. Hello ka Ma'am Lily Katoliko gatanaw sa ato. Hello Ma'am. We have also Vigay. Happy Sabbath to my VJ. Happy Sabbath to my family sa Talisayan, Hi, Mr. and taga Mrs. Talisayan. Ampit. And to my relatives sa Zone 10, Umungus family, God bless us all. And daghan pa jud kay mga paglaom no, dili gyud na mo matagsa-tagsa pero Yan na po, padayon. padayon na to niya ang greetings pagbasa niya, sa ilang Papa. greetings. Yes, o mga kapaglaom, nakabalo ba mo aning brasika, rapa o turnip? Uy, Usa ka root vegetable? turnip. Oh, turnip. Yes. Turnip. Yes, Yeah. turnip. Oh, usa na siya ka root vegetable. Kasagaran makita na sa temperate place sama sa Pilipinas. Uy. Oh, so ato nang tanawon karon ni Dr. Laila alang sa Health Bits. According to the Department of Health, oral disease continues to be a serious health problem in the country. About 87% of Filipinos have tooth decay or dental caries. In general, tooth decay does not directly cause disability or death. Nevertheless, it can weaken immune system and serve as entry point to other more dangerous diseases like arthritis, heart disease, and gastrointestinal disease. Tooth decay may affect nutrition, work performance, social interaction, and even self-esteem. Studies in the Philippines revealed that tooth decay is a common ailment among children and is the primary cause of absenteeism from school. Dr. Jude Fernandez will give us some measures on how to prevent tooth decay. Some of the means by maintaining a good dental hygiene or preventing tooth decay is by having a regular dental checkup to your dentist, brushing at least 3 times a day, and also fluoride toothpaste will mineralize your teeth to maintain the hardness and to maintain the normal color. And you have to limit the foods that are really sticky. What vegetable is good for dental health? Singkamas para sa healthy teeth. Sayang lang pagkagwapo sa imong teeth kung di mo alagaan. Kani siya ato ang merienda for today is easy to prepare. Mo palit lang dag big singkamas in the market and then slice na to siya, murag steak, singanin, nang hugas kog kamot, limpyo siya. So ibutang siya diri itos. And then you put a little salt Para lang sa... para siya may lasa. Pero kung gusto ninyo, pwede niyo dagdagan ng konting pepper. Ayan. Tapos, imo siyang i-mix-mix, ana-ana. Ito, And ano then, put a little calamansi to taste. Para ang mas sarap lami naman. siya. And then, after that, of course, imo siyang itos, ana-ana lightly, and then, i-serve. Pwede nimo siya butangan og turnips or what's this? Beetroots? Beetroot. Or kanang mga green unsa na ante? Or Kanang strawberry. pwede. Kanang mga parsley para Parsley, gwapo para siya green. tanawon. Pero dili na siya tanawon ha, kauno na siya. Kaunan dyan daw. Aha. O singkamas para sa healthy teeth. teeth. This is Miss Laila reminding you, a friendly smile makes you happy.
Be healthy is a wise choice. All right, thank you so much, Ma'am Laila and the Health Bits team for giving us those informative video, no? Nindot kayo. And pwede to na to matry, no? Balikan to tong tanaw niya to taon. Attorney po ba itong singkamas? Yeah. Mas, buto niyo mo salad-salad. Salad. Yes. No. Kaya ang gatas Or resiyopon. kanon ni mo kana lang gyud siya, lamig siya. Okay. Toward the closing hours of this age of flesh, we now see the rights of Christians slowly being removed. In Daniel 3, King Nebuchadnezzar set up a great golden image and made a decree, a law demanding everyone to stop what they are doing and fall down and worship this great image when they heard the music play. Now this was a decree right from the mouth of the king himself, and anyone who failed to heed his command will be thrown into a great fiery furnace. Yet Shadrach, Meshach, and Abednego didn't bow down to the image. Can one be compelled to adhere to the law of the land even if violated the person's belief? What is truly meant by freedom of religion? Why it seems this has not been evident to all. Romans 13:1-7 discusses appropriate submission to earthly authorities. Paul writes, "Let every person be subject to the governing authorities. For there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment." Can we conclude that all governing rules in the land are instituted by God? Are Christians subject to the law of the lands? Embrace yourselves as we study the biblical view of faithfulness and the law of the land, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, you are back here and for the Good Morning Pastor. No, ang ato ang topiko karon medyo ano siya ba kay giingon mo gud siya. So there is the inviolable separation between the church and the state. So how can one practice its faith
while become a law-abiding citizen. And this morning, we are privileged to have with us Pastor Pagunsan. Oh my gosh, sorry kaayo mga kapaglahon. Pastor Pagunsan. So, good morning, Pastor. Good morning, Pastor. This is such a faux pas. Sorry, jud kayo, Pastor. All right. No, so kanang we understand, no, as a Christian, nagi siya conflict, Pastor ba? Like, how do you keep your faith amidst the law of the land? Ba, na-mention ka ganyan so many, but plus this is also provided for in the Constitution, the so-called freedom of religion. Ba? So, sugdan nato siya, Pastor. Okay? Unsa gyud ni siyang gitawag nga freedom of religion? How can one practice its faith? Good morning, Ma'am Angel. Good morning, Yes, Wing. Pastor. Good morning. Sa ato nga mga nagasunod karon sa Good Morning Pastor dinhi sa Panimbaya, sa tanan diha sa Facebook, sa television. Good morning kaninyong tanan. To have this quickly, ang freedom of religion is actually naa sa tanan. Gi-declare kini sa International Declaration of Human Rights. Yeah, part siya, no? Article 18 nga ang tanan do nagyoy right To practice to his practice faith. his own religion. Pwede Yeah. po ka, may right po ka to change it. Whether you are in foreign land or anywhere in the world. Dili pinugsanay. Wala ni siya pinugsanay kay ang Ginoo, the greatest gift nga gihatag sa Ginoo sa tao mao ang freedom of choice, freedom to decide. Yes. So you have to decide your own. Ang problema sa kalibutan karon, because of the pressure of sin, of course si Satanas nagsulod manggod, so ang tao sa fallen nature sa tao naa na siya puruhan nga ipugos niya ang iyaha in the name of goodness kunuhay. Parang komonta, maayo tatanan, i-force niya. We cannot do that because God is a God of love, and love means you have the freedom of choice. You have the freedom to practice your own religion. Dinay sa Pilipinas, makita nato nga may freedom of religion, but on the other hand, doon ay mga issues pa nga siguro ang ato nga gobyerno would like to address to this, because this is a serious matter. Ang freedom of religion man God is present all over the world, no? And at the same time, doon na po issues kay ang uban gina-pressure nila ang ilaha nga religion to others. We should not do that, no? While it is free for us to preach the gospel and let the people decide. No? So sa Bible, sa atong introduction kaganina, si Daniel, gihatagan sila og privilege to choose. No? Yes. Actually, sa primero, wala sila choice. But they choose to stand on their faith. And then the king realized later on, kung imo makita sa Daniel 3, Yes, ang ila bitaw nga stand, bisan luwason kami sa among Ginoo or dili, we will stand of what is right for us, no? So sa pagkanindot niya na. So, Pastor, isip usa ka mga Kristiyano unsaon nato nga magpadayon sa pagpractice o sa pagtuo samtang nagsunod sa paghari sa balaod. Ang balaod atong tumanon. We ought really to obey the law, no? Sa Romans 13, ang Ginoo naghatag kanato ni ana, no, si Paul nagsulat siya kanato nga mga Christians, gi-address niya didto sa mga Kristohanon sa Rome nga ato gayud respetuhan ang balaod. But then there was an instance in the Bible, just for example sa kang Daniel, no? Balaod Daniel ka to, but they stood, no? Oo. And then sa New Testament naapoy example sa ilang Peter, no, sa mga disciples. Didan sila sa pagwali sa ngalan ni Ginoong Hesus. Yes, You will find that in Acts chapter 5, no? Nga pag-address sa ila ingon sa mga authorities, especially sa mga Pharisees and scribes, nga dili sila pawalihon in the name of Jesus Christ. Pero unsay tubag ni Peter sa ilaha, si Peter. Ingon niya, we ought to obey God rather than man, sa verse 29. No? So, when it comes to conscience, just like Martin Luther before, kung konsyensya na gani mga higala, mga kaigsunan, ang ato konsyensya ang ato tumanon. But then there are pressure sometimes sa tao because gina-oppress siya, ginabully siya.
wala siya, ingon pa nato, wala siya choice. But we have really our choice. Makaingon lang ang tao nga wala siya choice because of the fear of their lives. Sa ilang kinabuhi. Mahadlok man kita. Mahadlok ta nga mawala ang atong kinabuhi. Of course, lose our job, our loved ones, or any other privileges, no? Mauna ang pressure sa tao, mauna ang pagbuli sa tao. But we have to stand for what is right. Unsa ingon ni Sister White sa education page 59, we need the greatest want of the world is the want of men. Men who will stand for the right, though the heavens fall. So, Daniel, nagkuhan siya niini, nagpakita siya. Shadrach, Meshach, and Abednego, nagpakita siya. Silang Peter, no? The rest of the Christian martyrs. And even until now, no? There are people, undocumented and documented, nga nagbarog sa ilang baruganan because it is their conscience. Ang konsensya manggod Ma'am Angel, dili ni siya makuan, dili ni siya mabaligya, mapalit, o ma-pressure nimo. Because mo man na siya good, your conscience also is your principle, and that's where your faith comes in, di ba? Kung unsa ka ka-strong yun sa imuhang pagtuo sa imuhang Ginoo, ba? Sa ato karon nga mga televiewers, no, especially sa mga young people na to, no. Kay ako man ang experience sa una because I have studied in non-sectarian school sa usa ka Catholic school. We are pressured to attend classes on Sabbath, no. Sa amo panahon sa una wing, no, nga do na pay ROTC kaniadto. Dayon ang mga exams kaniadto gina-schedule sa weekends. Usually good. Ang ako nga ginahimo, and this is also an advice sa ato mga televiewers, sa mga young people, negotiate to the professors or to your teachers, no? Negotiate to them because there is always a way nga himuon sa Ginoo nga i-excuse ka or tagaan kag special exam on a different date than Sabbath. Okay? Maupod ni ang gihimo nako Ma'am Angel sa kang di sa May akong anak, no? Sa usa sa atong mga university dinhi. She is graduating. Pero ang iyang schedule tulog yun kabuok falls on the Sabbath. Sabbath. So I negotiated. I dressed, kanang ingon pa nila, dress to kill. I introduced myself. I approached 4 persons in the university. And I told them, the registrar, ma'am, you should have known my daughter from the time of her first year that she's a Seventh-day Adventist. And we have the right for that. No? Kaya ang tanan gihatag na sa atong Philippine Constitution. You have the right. Why is it nga tagaan man nilag freedom ang uban nga mga religious people? Kay diri sa Pilipinas, we have the freedom of religion. So mag-negotiate lang yun no? Correct. No? So, and pray. Kay in other words, Pastor Ba, kay ang religion man good, that's part, as you have mentioned, that's part of humanity, that's part of who you are, and the law of the land, kumbaga wing, was made for the protection of the people, di ba? So anything that would endanger the person, that's already a violation of his humanity. Thereby, dili siya makompel ang tao to abide, or naman po siya sa balaod, di ba? Principle sa balaod nga, any law, Section 6 na siya sa Constitution, Ma'am Angel. Separation of church and state. But then, as I was saying, Pastor Ba nga, dili man po siya pwede nga maghimo kag balaod nga makadaot sa tao. Even kanang ginatawag nga national religion, that is against the Constitution. Kana bang ang usa ka state o ang usa ka nasod aduna siya state religion? Correct. Mo conflict naman na siya sa separation sa church and state. Especially in the case of the Philippines because we live in a democratic society. Pastor, nindot yung kaayo ni siya nga discussion. And we would love that you would come back and share with us, no, Pastor Sammy Pagunsaan, the District Pastor of North Central Mindanao Conference. Okay, mga kapaglaom, no? So we hope that kanang as you kanang live with your faith, you will also become law-abiding citizens because God will always be with you. Pastor, you have greetings for your friends and your family, and thank you for your gift of time with us this morning. Thank you. I would like to take this opportunity to greet my wife. She has celebrated her birthday. Happy birthday! Last 16th. We promised with the children, we agreed that pagpatong niya sa 50 every year. So the rest of our lives, we will celebrate her birthday. Wow. That's part of my
say commitment to her and to God. Nga every year Amen. na gyud kay Ma'am Angel mubo ra ang kinabuhi. Yes, so wata kay balo. Mami Life is really Daisy, too short. I love you so Happy much birthday, sa mga kabataan. Mami. To ate, diya sa Lao, no? We hope nga dunay Hope Channel dito sa Lao later on. Take good care. I know that you are there, you're watching. Good morning sa inyo, sa inyong mga kauban diha. Say my regards, no? And to all of my friends diha sa California, no? Diha sa States, sa Texas, and sa US, of course. Good morning sa inyo tanan, and to those nga na-meet nato diha, good morning. God bless you. Happy Sabbath din sa Philippines. I know that you are preparing your Sabbath over there in the other side of the world. Amen. Yes, amen, no. Daghang kayong salamat, Pastor, ha. Sunod na pod, Pastor, okay? Yes. So, magpadayon ta mga kapaglaom, no? In keeping our faith, it has to start from the home. And we go back to the kids for Kids Station. In this episode of Page 101, we'll be talking about food. Who doesn't love food? Of course, everybody loves food. There are many different kinds of foods, and everybody has different tastes. But does that mean we could eat all types of food? The Bible is our guide. Let's look in the Bible. In Leviticus 11, these are the ones that are clean and we can eat. Number 1, animals that live on land, that have divided feet and chew the cud. For example, the cow. Number 2, animals that live on water that have fins and scales. For example, tuna, salmon, and more. Number 3, birds. This is the list we cannot eat. Ravens, vultures, owls, eagles, the list goes on and on and on and on and on. Just remember, if it's not chicken, don't eat it. Number 4, insects. Who would want to eat insects? The Bible said these are the ones we're allowed to eat. Any kind of locust. For example, grasshopper, katydid, and crickets. That was a tough one. Remember, the Bible is your guide. And eat wisely. Happy Sabbath. Bye. Lain na sad nga adlaw kita karon mga kapaglaom sa Bible Beats. Dini kita dapit karon sa Public Market Kugon, Cagayan de Oro City. Ako makauban karon ang usa ka mabtikon nga host sa Let's Free Pilipinas. Walay lain kundi si Iban Mi Akob. Good morning, Ban. Good morning, yes. Nata karon diri gyud sa tunga-tunga sa merkado, isa sa pinaka-busy kay nga lugar sa Cagayan de Oro City. Pinaka-traffic diri sa Kugon. Yes. So, naatay sayron sa atong mga kapaglaom karon ban unsa man ang atoy pangutana sa ilaha? Yes, ang atong pangutana sa ilaha, katong time sa Bible nga nasubo kayo si Jesus sa iyahang nakita nga iyang gipangbuskag ang nadadto, ang pangutana nato aha to nga dapit. Oh, unsa to nga lugar o dapit? Yes. Nakabalo ba ka atong kapaglaom dinhi sa Kugon? So, atong sayron. Sige, tala, let's go. So, ready na ka? Yes, ready na kuya. Tara, go. Sa una, sa tung napa si Jesus diari, night time nga nasubo nga to siya sa kalugar, nasubo kayo siya, and then iyang ipangbungkag dadto ang naa dadto nga lugar. So, unsa man to nga lugar? Ikaw, okay niya. Ikaw, Wala sa grade niya, sir. itinda, naghang naninda, naghang mga baka, mga hayop na murag public market sa Kugon. Unsa man to? Sa Jerusalem naman sa check lang. Ano ka to ingon una? Tempon. Timpol, ikaw. O kato lagi pero kami ka wala sa gate. Ikaw. Ato ra gyapon. So, Mount Sinai. sa ikaw nay. Nasuko gani siya kay dapat ka to nga lugar dili to tindahan, dili to market. Unsa to nga lugar? Dire Cagayan de Oro City. Ano Dili ka to nga lugar sa time ni Jesus, di ba natoy? sa time.
sa itong lugar. Ha? Ang iyang tubag. Oh, imo Kapi. So, simbahan. Sa simbahan sila. Unsay tawag atong lugar? Simbahan. Temple. So, thank you, sir. So, po siya, kay nakita niya, daghan namang naninda. Niya, nanay mga hayop, tanang klase-klase, mura na rin sa kugon. Ha? Simbahan. Simbahan ikaw. Kapi. So, simbahan. So, thank you, Nancy. Simbahan is correct. Kanang dili ko kami to dili kinako ka pamilya ng tanan ko sa Bible. Oh, sige, kanang ampuanan nga lugar sa mga Simbahan. Oh, sa simbahan ban. Asa to siya ban? Nasa temple. So it's correct. Nasukod. Sa simbahan nga dito sa Wow. sa templo. Oh, sakto. Simbahan? Simbahan. Nata sa simbahan. Lugar to sa pag-ampo sa simbahan. Wow, sa simbahan. Dili kagayan di oro. Lagi kay Simbahan. nasa Okay, so na ko ihatag sa imo kay imong natubag. Yes, daghang kay salamat ban sa imong pagkuyog kanako. Unsa man ang imong experience karon nga adlaw sa pagsayod sa atong mga kapaglaom? Kuan kuya, ang akong pinakaganahan nga part kay even if Christian country manggud ta usay, maulaw bitaw ta mag-talk about sa Bible. Yes. But Bible Beats, it gets the people to to really talk about the Bible, and it's challenging kay we are kanang naging kompetensya ta diari sa merkado with the things they do, and yet nag-participate gihapon sila kuya. Ang uban. So ang uban makasusubo kayo kay wala sila makabalo sa time ni Jesus sa diha nga nasuko siya tungod kay daghang nagtinda murag sa market ba daghang nagtinda nasuko si Jesus. Nganong tindahan man ni nga dapat simbahan ni. So, That's true. This experience nimo nga dunay mga tao nga makabalo wala pod. So kinahanglan jud nga magtuon sa balaan kasulatan. Yes, tinood na So kuya. once again, thank you kay Van sa sunod na pod nga higayon imo kong kuyugan. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuuran, Ivan May ako. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mayang buntag mga kapaglaong maghabi sabat kayong tanan. Ang inasab kita sa itong segment ang Let's Pray Today. O din kita maghimo sa itong 777 prayer. Kawan usab sa inyong ipadala mga prayer request. Kawan na to karon ang duha sa atong mga dasig o energetic ka mga leaders. No? They are young at hearts and I would like to recognize them. First, we have our youth director sa Northeastern Mindanao Mission, Pastor Nelo Seda. Pastors, thank you so much for being with us this morning. And we also have the youth director of Davao Mission, Pastor Harley Ibanez. Pastor, mayong bundag. Aniya, Pastor, ang mga ipadalang mga prayer requests atong pagabasahon. Una, please pray for the upcoming nursing board exam of Carl Christine Faye Dorado. Thank you very much from Ma'am Bebe. Another prayer request, please pray for the SDA students nga nasa tulungan who struggle sa ilahang Sabbath observance. Another prayer request, please pray for our safety din sa Bukidnon. And the last one, please pray for my mommy Jingjing for her fast recovery. So, Pastor, ano yan mga prayer request sa atong isang sa atong pagampo. Let's pray. Okay, akong yang ang tanan sa biyong sa mga mata alang sa ato nga pagampo. Dios nga balaan nga naa sa trono sa kalangitan. Nagaduol kami diha kanimo sa pagampo. Kay ikaw ang Dios sa tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan sa among personal nga kinabuhi. Nining orasaha Ginoo, among giampo ang upcoming examination sa board exam ni Carl Christian Faye Dorado. Salamat o Dios nga ikaw maghatag og kalampusan sa tinguha sa iyang kinabuhi. Salamat usab Ginoo sa kahigayunan nga ikaw naghatag og mga panalangin sa matag sa among giampo ang mga estudyante diha nga nag-struggle somewhere in Bukidnon, labi na Ginoo sa ilahang sa ilang safety ug sa mga estudyante alang sa observance sa adlaw papahulay nga imong hatagan sa maayo nga mga kahimuan. Among dalaygon nga Dios,
among gikalipay ang mga kagayunan nga din imo makatawhan nagadangop nining maurasa og nagatuo diha kanimo. Amo dinala ang amo mga paghangyo nining maurasa. Tungod kay adunay mga amo nga mga batan-on nga nagakinanglan sa imong nga tabang tungod silang problema. Mahitungod sila nga pagtungha nga din o Dios ikaw magatabang kanila nga sila mahatagan kagawasan sa ilang pagtungha ila binagyod sa adlaw nga igpapahulay. Magatabang ikaw kanila, magadasig ikaw kanila o Dios. Aron kini nga mga batanon mahimo nga sandayong sa daghang panalangin. Nga imo igabobo kanila nga sila magatindog sa pagtuo. Dili lamang karon kundi hangtod kini sa imong pagpadayat. Kay kini amo lauman nga ang imong pagtabang maghatag kanilang inspirasyon sa matag adlaw sa ngalan ni Jesus. Salamat, Pastor. Pastor Ibanez, and also we have Pastor Seda. Okay, Pastor, we all know that you have from Northeastern Mindanao Mission and Davao Mission. So, do you have any greetings or invitations? Wala mo yung mga coming events? Ipamumusta ang akong mga young people sa Northeastern Mindanao Mission. Okay. Labi na sa akong pamilya nga nagtanaw gyud karon si Leonie Flor or Lenly Taxeda. Usab sa akong duha ka mga kabataan, Josh and Andrew. Mayong buntag kaninyo diha sa Butuan o ilabi na sa umalabot nga Congress na to next year, no, sa Congress sa Itiro, Mindanao ug Visayas. So kano siya sa Pastor? Mahitabo April 8 to 14 sa 2018. Ang venue? Ang venue sa Mountain View College. Okay, so we are excited to hear that. Pastor Ibanez, do you have any Okay, greetings? may buntag usab sa tanan. Ako ay Panimbaya ang tanan nga mga young people sa Davao Mission. Ani kita karon diri sa Cagayan, Oro City, sa Hope Channel, o gilabi na usab sa ako nga family, Rosalie Ibanez, akong my wife, and also to my children, o sa iya usab, sama usab nga mga ginikanan. Labaw sa tanan, ang mass baptism karon sa Mega Crusade. Wow, Nga praise God, naa praise sa God. Kibalang, kauban ni Dr. Endalan, o sa tanan nga mga city pastors, o sa tanan nga mga brethren. Good morning kanyong tanan. Okay, thank you so much mga Pastor, and thank you so much for being with us this morning. And mga kapaglaom, kung doon na kami mga prayer request, pwede ko nyo ipadala sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World, o pwede usab sa atong contact number na makita sa mga TV screens. This is Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. May the peace of Christ reign in our hearts.
Train 1, Lead 1. Welcome to Anders Camp 2017. Ang Androscam, kuha ni siya kanang gikan sa Biblia nga concept nga si Andro nagdala sa iyang igsuon nga si Simon kang Jesus. So the original design of Andros Camp of North Central Mindanao Conference is ang usa ka magtutuo nga Adventista magdala og iyang friend nga usa ka non-Adventist or iyang igsuon nga wa pa nabautismo. We consider that nga usa ka higala or igsuon nga dadon ngadto kan Jesus. With almost 3,000 participants, we can say that this is the biggest delegation in the history of North Central Mindanao Conference. Dako kayo mong kalipay sa Youth Ministry Department sa North Central Mindanao Conference sa ato nga mga officers nga nagpaluyo nini og sa mga auxiliary. Nagmalampuson ang ato ang activities sa Andros Camp. Ug ako pasalamatan na ato mga partners and sponsors sa ato nga gihimo nga camping. Morning and evening devotionals, lectures, and fun-filled activities completed the long week program. Kada devotional nga topic, evangelistic ang atong topic nga gidala. The topics that we have discussed so far is about stewardship, faithfulness to Jesus, ang personality ni Jesus, na-discuss na to ang Sabat. Pamagi na mo diri aron lang nga mahapsay ang ato nga program. So ginahimo ni siya by division, so aduna tayo upat ka mga divisions. Division leaders sila ang nag-guide sa upat ka mga division, and then ang ato nga sama namo nga mga deputies dili ni malisuran. Ako si Kinik J. L. Arot. Akong maistorya ani nga camp kay bibo siya, tapos daghan kag ma-experience ani nga camp og daghan kag matun-an. Dani nga camp kailangan gud ang unity, kailangan pod nga trust sa isa't isa para mabuhat ang tanan nga obstacle. We praise the Lord for the 351 souls who accepted Him as their personal Savior. 1 Timothy 4:12 says, "Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity." To all sponsors and staff of this year's Anders Camp, a massive thanks to all of you. Yes, mga kapaglaom, no? Train 1, Lead 1. Yes. Congratulations, organizers sa Andros Camp, no? Headed by Pastor Porfirio Lagunday of North Central Mindanao Conference Youth Director. Ug mga kapaglaom, diri na punta sa paghatag og tambag suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, isa po akong ina na may 3 anak. Ang kinakasama ko po ay dating adik, pero 2 months na siyang huminto. Ngayong huminto na siya, akala ko okay na ang lahat, pero mas lalo pa kaming nahirapan sa aming relasyon. Hindi ko nagustuhan ugali niya. Yung konting pagkakamali mo lang, sinisigawan ka. Kagaya nung isang umaga, maaga akong nagising para asikasuhin ang mga kailangan. Pinagsisigawan niya ako, marami siyang masakit na pananalita. Sabi pa niya na kaya ko daw ginagawa yun dahil guilty ako. Gabi kasi na akong nakauwi nung nakalipas na araw. Sabi pa niya, magpa-psychiatrist daw ako kasi abnormal daw ako. Minsan, napag-isipan ko ring magpagamot para maintindihan kung talaga bang may depresya ako. Parati na lang kaming nag-aaway at nahihirapan na ako. Sana mapayuhan niyo po ako. Oh, di ba? All the way from the Luzon, no? Kay Tagalog ang atong ano. So, pero kasabot na siya Bisaya gyapon. We have to speak Tagalog pa pod or English or Bisaya. Sa baka ni siya, no? So, kasabot siya Tagalog lang yung ipadala. Problema sa panimalay. Wing. Oh. Unsay atong mahatag ani Wing? Ang akong matambag ana no nga normal man gina siya, normal lang gina siya kay kuan man kanang na may problema niya gibali basta mga adik na gani, agi ka adik, ang una-una na nila tama sila.
niya ibaliktad din na nila nga ikaw man mo ilahi og una-una god sa tuwa. So ang kuan na imo lang na siya panggaon, alagaan nimo na siya kay ma-realize na niya nga pohon nga uy, akong asawa butan kay nako kay ang tao na ginay pagbasol lang tayo imposible wala. So mausab ma-change na siya kung makita niya nga imo siyang gipangga, imo siyang alagaan. Ana lang ayaw lang siya kontrahan nga sige ra kag adik-adik, mahira kag adik-adik, butan ka rag makatira. So Ana ba? dili siya magpasaykya kay kuan. ana lang. Gisay ko ra to siya sa iya. Bana, di ba? O magpasalamat kayo tawing no kay if makita ninyo ba mga kapaglawom no, I'm surrounded with pastors and I feel Duha like ka youth heaven, director. diba? Oo, duha ka youth Kauban ni director. Pastor Lagunday. Diba? So ato ang pangutan-on si Pastor Seda. Pastor, unsay ato ang advice makahatag ani sa iyaha? Sa may buntag sa tanan, ang part sa babae o sa asawa, nanginahanglan yun siya og tinud-anay nga pagpailo. Kaya of course, dili kita kausab sa usa ka tawo. Yes. Kita ra gyud sa ato kagalingon mismo. Kung makita sa imuhang bana nga change na gyud ka, later on mausab ra gyud na siya. Maka-realize ra na siya nga love man gyud ko sa ako ang asawa regardless sa akong gihimo nga to sa iya. Amen. Kaya Love ang Ginoo man gyud atong kuan ni example kay grabe daog-daog ni sa mga tao kang Jesus Christ kaniya to pero nagpailo ra si Jesus Christ. Unya ang mga tao naka-realize na later on nga kuan day kining sakto day si Ginoong Hesus. So sa imuha asawa nga naminaw karon ang ako'y katambag ingunana. Pailob lang iyampo diya sa Ginoo. Amen ba? So patience as lagi ingon ni Ewing, ayaw lang never give up. Ba, Pastor Sam? Okay, siguro sa ako, Ma'am Angel, sa ato nga sender, no? Ang problema niya kay ang iyang bana nag-usay maning kaniya, no? Oo. Gikan magud siya sa drug addiction. Oo. Nagundang na siya. Ato sa sabton dunay usahay mga withdrawal symptoms. Nga usahay ang tao irritable. Correct. Usahay naa siya masulti, no? Nga dili maayo. Pero kung kamo magtiayon, nagasaad man mo sa usag-usa, magsinabda na ilang. That's one thing, no? Sabta siya, sabta po ang usa. Unya sa bana po, no? Kay kani nga problema, murag ipagawas na to ang asawa mo ay may problema, no? Pero Lagi. actually, ang bana ang tuyo ani din eh. So, tagaan na tog justice ang asawa, no? So, siguro, ang gagawin natin maune, no? Sagul-sagulo na ni nato na pa man ko usa ka Isa ka balde diya, Pastor. balding Oo. Tagalog diriwing. Kuan siguro ang ato lang itambag sa ato nga sender, ipakita nimong imong pagkamaayo sa imong bana, no? Love him, and then try to understand him, no? Be understanding. But on the other hand, kung ang bana pod karon makaabot kini kanimo, hinaot nga panggaon nimo imong asawa kay wala na ilaing dinala nga imong gi puyo gawas ni anang imong hinigugma karon imong singka-singkahan, no? Kalain ba ni ana, no? So love each other, no? Maura na siya, understand each other, love each other, and be happy in your life. Dili mo mag-away. Correct. Okay, dili mo mag-away kay ngano mag-away magyud, no? Mao. What's the reason? So, man, Sabton niya na Pastor kay ngano bisan gani gula ni adik murag gyud pug adik yung style. Sabton gina makatong ingnon pa gani murag ka mag-adik pero ang style murag gyud adik gyud pug style. So sabton lang Diba? gina. Sabton lang yun siya. sabton. Pero kay nabi, po tinod, Pastor ba, napod siya withdrawal nga mga symptoms ba? Siguro isa gyud na siya. Oo, isa gyud siguro na siya. So, si Pastor Ibanez, Pastor, unsay ato ang ma-share sa asawa? Okay, alang sa atong sender nini nga Kabuntagon. Una sa tanan, ato siya nga studihan ang ato nga bana tungod Okay, kay bag-o na po ni siya nga aduna siya pagkatao. gitawag nga changes Yes. sa iya nga kinabuhi tungod kay 2 months pa lang nag-struggle bago pa siya lang. og kining change. They're trying to change sa iya nga kinabuhi nga kaniadto na umol siya sa dili maayo nga pagkinabuhi. Yes. So ang ato din karon alang sa kang misis nga iya bation nga tungod niini iyang hatagan og dako nga pagtagad. Oo. Ang iyang nga bana and then pinaagi siya nga gugma ingon pa gani sa atong nga mga lecture kanang ang asawa mo gitawag heart.
So ang heart ato makuan nga anang gitawag understanding, kalipay, og siya mahimo nga kalipay diha sa panimalay in spite sa iyahang mga sacrifices ngadto sa iyahang pinangga nga bana. Kay di naman gyud siya kung imong tan-awon ang sitwasyon nila, we will wait for the right time nga ang bana makarealize nga gihigugma siya siyang asawa. Yes, Siguro po siguro batanon pa ni sila kay kasagaran ni ani no nga kuan siguro ang ako pod nga as pastors kita kay Kristohanon man ta kita gatuo man sa Ginoo dili na to ikalimtan ang pagampo. Yes. Pagampo gyud. Kana yun. Let's pray to God because nothing is impossible with God. Wala imposible sa Ginoo. Amen. So in other words no, napo ko isa kakapo nga Tagalog, Pastor. Sige. So sa ating tingnan natin. tingnin ni siya, Pastor. Tingnin. Sa ating letter sender, no, gaya ng sinabi ng ating mga pastors, hala, no mo na gito. Hold on. Kasi this is the time that your husband really needs you. But at the same time siguro, kay struggle man yun siya because as ingon ni Pastor Ibanez, no, this is a changed person, a new man, kay nag-stop siya, hinanap. You may also seek bitaw kanang professional help kay para ma-guidean pud mo, ma-strengthen pud kay dili pud siya lalim ang imuhang struggle. It's not easy, di ba? Because that's why bitaw ang campaign sa tong president karon ba? Campaign against drugs. Kay lisod yun siya. It can really break a home. But we hope and pray. Just continue. We will pray with you and please continue on praying. Love, di ba yung pastors? Love without ceasing. God sees your situation and He will never leave you. So we hope that good things will happen to your home, to your family, and we hope na tuloy-tuloy na ang pag-rehabilitate, pag-change ng husband nyo po. Okay, so mga kapaglaom, no, medyo nakatagalog ta karong buntag. Diba? We hope that we will able to enlighten you to all those who share also the similar problem sa and sa atong letter sender. And thank you for entrusting your story with us. Okay, so in line with helping the community para ma-change siya, and ingon pa sa among show, we live in harmony with nature. Volunteers of Hope Channel diri sa Cagayan de Oro extended the mangrove planting sa isa ka municipality diri sa Misamis Oriental. Ato ni tanawon. Ang kabaybayunan gasa gikan sa kaitasan. Busa ato kining pagampingan. Ang mga media volunteers sa Hope Channel South Philippines, kauban sa USTP ug lokal nga panggobyerno sa Lubihid, Misamis Oriental, nagahimo og usa ka mangrove planting diri mismo sa Purok 5, Baybay, Alubihid, Misamis Oriental. Kini atong Eco Park nagsugod niya itong 1990 sa panahon ni Barangay Captain Domingo C. Apot. Din nagpalit sila og gi-direktahan sila sa BPAR inubanan sa DNR aron sa pagpananom aning atong mangroves. So wala may mga binhi nga dinhi sa Mindanao nga available nga ipagtanom. Nag-adto sila dito sa Bohol kaya aron magpalit sa kini mga propagules. O pag-abot nila din sa pag-abot sa shipment, ila na yung isugdan ang pagpananom. Niadtong March 1990, nagsugod na og pananom ang mga katawhan din sa Barangay Baybay. Pinanguluhan sa Barangay Council. O sa pag-abot na sa 1993, gi-turnover na din sa Barangay Council dito sa BPAR o sa kining DNR. O diya na dayon mga 23 years na dagko na ang mga mangrove nga din ato na makitaan karon nga duag na kaayo ga tan-aw ng atong mga kakahuyan. Ang sistema sa among pag protektar sa kining mangroves, amo kining buhatan og mga potstip, bamboo potstip. Diha na po dayon naka-realize ang barangay na pwede dayon na mo mahimo nga makuhaan na mo og income. O sa diha nga
natapos na namo ang pagpamuhat sa among kuan bamboo pot palibot aning kuan mangroves. Diha na din mi nangagbuhat og mga cottages. Then nakadugang og dakong tabang sa among panudlanan dinhi sa barangay Baybay. Kini nga itong mangroves, gituyo kini pagtanom sa atong kagamahanan tungod kay nakita nila nga dako kini katabang tungod sa wetland soil nga magakapanit dinhi sa atong hunasan. Mao nga gitamdan kini og mga mangroves para nga magpabilin ang mga yuta o mutubo ang yuta dinhi sa atong hunasan. Ang katuyuan po nining kuan mangroves usasab ni nagahatag og mga pagkaon sa atong mga nagkalain-lain nga klase nga mga marine species dinhi sa kadagatan. Gani man ang atong mga mangingisda sa unang panahon ato sila mangisda dito sa laod apan karon panahon na niya na sila sa daplin mangisda tungod kay aniya naman ang mga isda nanduol naman sa daplin tungod aning mga mangroves. Kay kini man mga mangroves nga mga dahon pagkakanon man kini sa mga isda. Ingon man sa mga lobster o klase-klase nga mga ulang niya dinhi sa daplin o ang ato sa mga kasag kaning mga different kinds of crabs niya sa atong punasan baga na sila kaayo. So dili na kay waglisod ang mga katawhan ilabi na katong mga pobre nga mga katawhan ana na sila source sa ilang panginabuhi o makasiguro na sila sa ilang pamilya nga mabuhi gayud. Kini nga produkto mao ni ang mga binuhat sa among mga katawhan dinhi sa kuan barangay Baybay nga nakatabang usab sa ilang panginabuhi tungod sa ilang mga handicraft nga ipangbuhat. Okay. Usa lamang kini sa mga pamagi aron atong maampingan ang kinayahan isip mga piniyalan. Kini si Fitzgerald Yamit kaninyo mainitong Panimbaya. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Miss Jessica Gonzaga, Mr. Ephraim and Miss Josephine Asenas, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Dr. Max Baring, Mr. and Mrs. Alger Prajes, Miss Edel Quirante, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Solomon Gabencan, South Philippine Union Conference Workers, Gusa SDA Church, Mr. Jennifer and Miss Marivic Tumarong, Mr. Don and Miss Septi Derequito, Mr. Rezon Ray T, Miss Elvira Maaliao, Dr. Ed and Miss Cora Wahiman, Mr. Manuel and Miss Relaine Camarillo, Mr. Yolises and Miss Laarni Mary Lapot, South Philippine Union Conference Garden Church, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Jason and Miss Darlene Baculao, Miss Merlinda Bermudez, Miss Ellen Aquino and family, Mr. Levy and Miss Luz Sisona, Brother Rene and Sister Desi Dadula, Mr. and Mrs. Gerson Simeon, Dr. Lindy Gabales, Mr. Billy and Miss Diadem Ocan. Nagkabalik mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World, and in behalf no magpasalamat mi diri sa mga partisipante nga ani nga episodes nga nagbisita namo diri, and of course sa mga contributors sa sa mga feature videos, sa mga correspondents abroad. And I would like to pasalamat ko no sa katong report ganina si Tristan Aris nga nag-coordinate atong mangrove planting. Yes. And sir, hello daw. Happy viewing kang Sir Katoliko katanaw nato diri. Roen Katoliko. And ni Kagawad William Baclayon katong nag-interview kay katuding Barangay Baybay. Flood prone area. So munang nagkuan sila dito. Nagtanong sila. Mangrove planting. Nagtanong sila. Yes. Amazing katong experience. Dili na madalang pa din.
Hindi madagmadil. Yes. Okay. Kaya that's their way of Sure. mitigating. Yes. And mga paglaom, no, ano na po ta sa itong birthday bulletin. But before ato i-flash itong birthday bulletin, no, happy birthday to Pastor Lantaya and Ma'am Lilins Vallares. Yes, Pastor Lantaya from Happy EYS Department. birthday. Yes. And Yes. ato mga celebrants, happy birthday. Kinsa man na sila? Ania. Engineer Adriani Dumao. Happy birthday. Hannah Ian. Happy birthday. Pastor Wilson Catholic. Happy Pastor, happy birthday, Pastor. Joyce Panoncio Gom. Sorry. Sophia Grace Aliasgo sa Ingoog. Happy birthday. Sheila Gonzaga Bailio. Second birthday. Don Bacabis. Don, akong schoolmate sa elementary. Nanette Apilan. Happy birthday. Happy birthday. Pastor Pastor James Lee Lantaya. Yes, Pastor. Happy birthday, Pastor. Raquel Flores. Pagkagwapa ni Mark Mark. Kahega. Kuya Mark, happy birthday. Happy birthday, Mark. Farrell Uy, Sir John. John Calaw. Happy birthday. Alessandra Palma. Geraldine Galvez. Happy birthday. And to the rest of the celebrants. Ah, Pastor, Happy okay, birthday. Pastor Lantaya from EYS NCMC, happy birthday. Yes, So, kanta ta. kantahan. From Ma'am Glenn. Happy birthday to you. Okay, so Happy birthday. nagtanaw ron si Ma'am Glenn Lagunday o si Pastor Lagunday. Nakauli na si Pastor Happy Lagunday gikan sa watching po. program. So, Happy birthday. happy birthday. Okay, mga kapaglaom. You know, our world is full of wonders, di ba? Dahang kayo Yes. binuhat sa Ginoo nga Yes. makahanga gigay ta. And now, we would like to another wonder. Diri sa Edge of Wonders. As the sun is ready to kiss the earth with its beaming light that brings hope for a new day, big boys with their flying toys are also preparing to set their fascinating and splendid balloons in the sky. I would like to bring you Balloon Regatta 2017, Page, Arizona. Ascending to the azure sky and overlooking the Lake Powell's bewitching red rock cliffs and inviting blue waters are the more or less 70 colorful hot air balloons. How does it fly? Science says the warmer air rises in colder air. The propane that creates fire will heat the air in the balloon, causing it to rise. The air reheated by firing the balloon to keep the balloon flying. Thinking of riding these balloons thrilled me. Wow, unsa ka no, amazing kayo kung siguro makasakay ko atong hot air balloon and then makita na ko ang kinatibuk-an sa tibok syudad sa Page. Amazing. Hopefully next year matagaan ta og chance to ride this hot air balloon. Okay, Page is surrounded by a lot of beautiful spots given by the creator. Hopefully next year makaadto ta sa Rainbow Bridge. I'm dreaming about this and this one too. Well, mga kaigsunan, mga kahigalaan, moadto ta sa community golf course din dito gipahigayon ang pag-launch sa mga balloons in the sky. Come on! On this green field, watching these balloons up above me reminds me of a great event that is soon to come. An event that we all are waiting for. It is found in Matthew 24 verse 30. It says, "They will see a man coming on the clouds of the sky with power and great glory." Many times in our lives, we ask to the Lord in our prayer, "Lord, come again now. Let this violence, turmoil, injustices, sorrow, and suffering be end." Because yes, if you feel like your life is now full of unwanted events and what you see around you make you feel sick,
don't worry. The second coming of Jesus Christ puts all this to an end. The second coming of Jesus Christ is our only hope and confidence that He is in control of what is happening to your life and to the world, and that He is faithful to His words and promises given to mankind. Nahibulong ka ba nga nang wala paghihapon giabot ang atong labang makagagahom og manluluwas? Hinuktuki kini og ampui. Kini ang inyong higala, Charm. Wow, pagkaanindot no sa mga hot air balloon dagko kaayo and lahi-lahi pud nga mga Amazing. porma no. Wow. And sakto tong gingon ni Ate Charm nga na-amaze na ganita Yes. ng mga hot air balloon makita nato sa diri sa kalangitan. Oh, Nana really? sa Hogo daw. Wow, no? Unsa na lang ka ang Ano? pagbalik sa Ginoo nga amazing gid kaayo. So ato gyud nang paningkamutan nga makaabot gid ta ana Abangan. nga Yes. panahon. Yes. Thank you so much Ate Thank you Charm so and Kuya much. Andrew, no? Og sa umaabot pa gid nga daghan pa nga mga edge of wonders. Yes, mga kapaglaom, og karon ani na ta sa atong mga greetings. So first of all, atong pasalamatan, ang atong gwapa kaayo nga bulak, no? Yes. Yes. Amazing. Ma'am Doktor and Dr. Ma'am Cora. Cora Wahima. Thank you kay Yes. ma'am sa beautiful flower. Yes. So to continue, no, greetings, good morning and happy Sabbath to Pastor and Mrs. Nelson Paulo from relatives here in Palawan. Good morning. Happy Sabbath to Valero family of Dulugon, Maramag, Bukidnon. Thanks, God bless. Good morning everyone. Happy Sabbath. Just want to greet to all mga kapaglaom sa Badas, Mati, Davao Oriental. Abordo family. Oy, amo Doc Ian abordo pod sa among school, no? Good morning. Happy Sabbath. Og Bamin family, Ipis family, og sa tanan. God bless us all. Jairin ng Badas, Davao Oriental. Happy Sabbath day from Jairin. Yes, nabasa na nako. Happy Sabbath to all. I would like to greet my co-adventists here in Fatima, Colawit, Zamboanga del Norte. And greetings to Hope Radio, Jensen, 95.3 FM DXIC. No, Jensen, good morning. Especially to Sir Bing Sanas. Sir Bing, good morning. Kuya Bing. Yes, Sir happy Bing. Sabbath. And Master Carlo Lagra. Greetings also to Mr. and Mrs. Juliano, Mr. and Mrs. Esparagosa, Mr. and Mrs. M. Nase, Judge Chalmer Giveso, Attorney Lim, Attorney Acosta, Attorney Milieza, og sa tanang volunteer sa Hope Channel. Jensen, happy Sabbath. Kanus na pud ka tanong makakuyog. Yes, soon. makagabi Just makabisita on na time. punta. We have a schedule man siguro no by December. Diba? We're so excited for Volunteers that. will be going to Jensen. Wow. Alright, Diba? Domenge. Alright, so see you there. So magpadayon ta no. Mga greetings, si Diadem Permale would like to greet okay sa buog church Bulacom District og sa akong si Ate Joanne Permale na naas Tagaytay og sa Permale family, Dimagnaong family, Apaw family ug sa tanan nagsubaybay kaninyo. Happy Sabbath. Panimbaya ko sa Makabalan Church nga sila pamilya Seroy, Bacalso, familia Arcillas, Lagamon family, and happy Sabbath from Tumampos family. Happy Sabbath taga Lower Bikutan Church. Oy fits mga anong ito sa mga kapatiran. Oo. Hi. Sa mga taga Sana magkita po tayo. sa family na taga Subaybay sa Panimbaya sa Kabuntagon, Kahilog family, Bail family, Kalago family, Orindane family, Cuneta family, ikunsa ni Sharon, at Doc Al and Letty Pamuyo at Kay Terry and Kids. No, daghang kayong salamat sa inyong suporta for viewing us. And again, mga kapaglaom, no, thank you also for watching In Harmony this every Wednesday. And I'd like to greet my colleagues at the College of Science and Technology Education of the University of Science and Technology of Southern Philippines. Special congratulations to Richelle Hirong and the team of USTP for being selected as among the 7 finalists for the Ombudsman Video Film Against Corruption. No, lingaw kayo mga students na mo will be going to the UP Film Center for a 3-day training. Thank you so much. Alright, praise God for that. And mga kapaglaom, we would like to thank you yun in a special way. Labi na sa atong mga viewers no sa Facebook Live and sa atong YouTube. We check an update and so far no we reach atong post reach is 900,000 na. So salamat you guys sa mga kapaglaom. And so far sa atong likes na po natawag almost 59,000. Yes, And sa atong mga
almost 60,000 likes na atong Facebook page. And atong mga followers, napunta siya og 61,000. So salamat kay mga palom. Sa Facebook lang nasa social media nato. Or ng sharing love. Yeah. Changing lives. And aside na napunta yung mga viewers po sa Spread the GSAT o love. sa atong local antenna. No? Salamat kayo sa mga kapaglaom. And I would like to greet in a special way po Sir John Fritz Tulop dyan sa Dubai Visayan Church. Nakita mi lately lang. Naghanda ko sila mga ga-view sa Dubai Visayan Church. Salamat kayo sanan. And also, happy morning dyan ni Queenie Huyad dyan sa San Fernando. Greetings po gikan sa iya. Iya pong gusto i-greet iyang anak. And also, we would like to thank you everyone for watching. No? Isa sa mga video na ito nga nag-viral ang atong sulads. No, kanta ang itong Just a Closer Walk. Thank you so much. And happy watching sa itong mga viewers dyan sa Hingoog City. Doon na sila yung mga na-event na karon sa itong IEL celebration. Yes, mga kapaglaom, no, salamat kayo sa pagkikuyog ka na mo karong Kabuntagon. Makita-kita ta sunod Sabado. Atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Yes, og ang inyong greetings sa taon ng basahon ug masara na sa Kabuntagon. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan ug taghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga ug siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Halupya na siya.